Hi guys, welcome sa MT Vlogs. Nami karon dire sa Balisong City o Balisong, Barangay Kalunasan, Cebu City. Nya nag camping mi dire guys. Nya nagluto mi kuan. Among recipe karon dire kuan kanang pakgang sa gabi o pansit kanton. Pero ang among giunang kuan luto ang karipang kuan gabi kay latan pa man ni siya. Nari si Brad Anit may nagkuan. Yan ang panitan. What's up mga bread? What's up mga juice? Kini siya guys, amo na ning kuan. Latanan ni siya nya dayon humaglata. Gisahon ni namo. Mo mga kauban, singkay. Warang kaling. Kuan gi sugdadag lata. More si Master Jules. Ang naidahon ni guys sa mo panggikuan. Ihaw kay magisi mo gud. Lagi okay na ni Boss medyo ang among kuan gilatan nga gabi. Pakgan sa gabi. Tunggu na may gisa guys sa para lutuan na ni sa mong pansit. Ay luto sa mong pansit si kuan. Ingkay. Okay kayo. Okay kayo. May naghiniwa sa mong lamas sa sayote. Bas binso. Dilik boss. Jilik nagkuan na Dilik o nagwala ra kuya. nagkuan siya naghiwa sa Nagluto naghugas na kuya. okay na kay daghang mantika. Dili ko sa bawat daan. Hindi tanaw lang. Daghang mantika. Lunod. Oh lunod. Wa ka? Bawat daan. Pwede sa sabuan na ini kuan. Muna guys, og kuan. Lunod na mong pansit. Ayo so what's up mga tay? Kaning kuan na. Eh, Amo ning gisaho na kuan nilapaan na mo nga kuan. Hinay kuan gabot. Amo lapuan nga paggang sa gabi kay human na niglata. Nya dayon human naglata amo na ning igisa. mao na. Mana ang gabi? Gabi nga mong giluto. Giluto na mga gabi. Kana. May kayo kusog ang aso. Tuloy mga luto ani. Ayo, Kuya si Brad Anit na mo. Kalamit. Okay na. Okay yan. Ay sige ka na. Tibi ba? Patis na sad ang ibutang. Ikaw ko bi. Ikaw tayo. Say on. Gamayon lang para di mo aslong. Ikuan kayo, apilis tayo ning bo. Ay lang gud. O dira tayo nang tayo. Yaya. Mga fans ni Kuya Marlon, Anet, what's up? Julek, Badang. MC Vlogs. Karon mangawan na sila kay gutom na Si sila. Video Jimmy na Jimmy. Boss Jules. Wala si Medyo Garden. Kanaw ba? Mana niya?
Oh, Jar. Jar. Oh, nari ka kahay mo dong. Na. Okay dah. Oh, lagi. Oh. Nah, guys. Budul pahit nih kamu ah. Pahit budul. Budul pahit. Pahit budul. Ang ito lang nun. Mm-hmm.